Yeah.
Praise the name that makes a way. There's nothing that our God can't.
Mayang buntag sa tanan. Masagani ang atong pagdaig sa atong buing nga Diyos. Sige kunubi, ato siyang palakpakan ini nga kabuntagon. Kusgon pagin nato, napay kusugana. Dalay ko ng ginoon ini nga kabuntagon. Let us open our Bible. Aona, atong mga cellphone kinahanglan, atong ibutang nato sa off mode para di ita mabother sa pagpamati sa pulong sa ginoon ini nga kabuntagon. Amen? Dalay ko ng ginoon. Sa Salmo, otso, uno nga to sa size. Pero mga kaigsuunan, mupokus ko dire sa atong pamalandungan ini nga kabuntagon dire sa 4. Salmo, otso, uno nga to sa size. Pero ang pulong nga atong pamalandungan ini nga kabuntagon na din na nakapokus sa 4. Magbasa ko sa Bisaya. Open your cellphone. Ina, kayo na naman yung mga Bible, inyong mga Biblia. Magbasa ko pagsugod. O Ginoo, nga among Ginoo, pagkalandon sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sangko sa kalangitan ang pagdaig sa imong himaya. Nga giawit sa mga masuso o kabataan. Gipabarog mo ang imong gahom o gisanta o gibuntog mo ang imong mga kaaway. Inigsudong ko sa kalangitan ang imong nga imong gibuhat ang bulan o ang kabituonan nga imong gipahimutang. Makapangutana ako sa 4. Makapangutana ako sa akong kaugalingon. Unsa ba ang tao nga gihatagan mo man siyang bili o nganong imo man siyang amumahon nga tao raman siya. Apan, gibuhat mo siya nga ubos lag diyotay kanimo o gipurong-purungan mo sa himaya o kadungganan. Gihatagan mo siya gahom sa pagmando sa tanan mong binuhat ang tanan gayod imong gipailalom kaniya. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios, daghang salamat sa dugang nga pinasahi nga mga panalangin sa imong mga pulong niini nga kabuntagon. Pasalamatan ka namo God, pasidunggan ka namo sa pangalan ni Jesus mga luwas. Amen and amen. Unsa bagyod ang tao? Kung tanaw nato mga kaigsuunan, ang atong buhi nga Dios ato sang gamay nga istorya, ang atong buhi nga Diyos is like Mount Everest. You know? Mount Everest. Nga dagan nga mga katawan nga gusto mo saka dito. The man is like naanang bula sa golf. Our God is like the Mount Everest nga atong makita. Dagan kayo nga mga katawan nga ni-appreciate ni Ana tungod sa gahom sa Ginoo. O kita nga mga tao like ni anang golf sa bola sa golf. Kung tanaw nato billions sa mga tao, daghan kayo nga mga katawan ang atimanon sa Ginoo. And mga kaigsuonan, we are talking sa mga tao nga nagsalig sa Ginoo, ni dawat sa Ginoo ni ini kabuntagon. Nagino pagay diri, Mount Everest is the highest mountain sa tibuok kalibutan. O kung tanaw na ito, above sea level, located in the Mahalangor Himal, suburbs of the Himalayas, the China-Nepal border, runs across its summit point, its elevation, kung mag-snow mga kaigsuunan, ang elevation niya, 8,844.86 meters ang kabagong sa isno kung mag-isno siya. So, ato ng daan ko anon, imagine na nato daan ko unsa siya kadako. Unsa pod kataas ang ice nga mudangat ito niini nga bukid. O ang ngayon pong kataas on, 29,031.7 ang kataas on niya. Pit.
or 5.5 miles above sea level. This is equivalent to the size of almost 20 Empire State Buildings. 20. Kung atong tanaw ng Butuan City, dako-dako ra ni gamay. No, or half ni ini ang kadakon. Ang pangutan naman kay Igsuonan, ang iyang pagkalandon o ang iyang pagkagamhanan may kuyanap kini sa tibuok kalibutan. Amen? Ang iyang pagkahalandon o ang iyang pagkagamhanan may kuyanap sa tibuok kalibutan. Gikan sa atong pagkahimugso, ang tanaw nato mga kaigsunan, gikan sa atong pagkahimugso, sa atong pagkamasuso, hangtod sa kabataan, ginaamuma na kita sa Ginoo o ginatudloan na kita sa pagdaig sa iyong buhi nga pangalan. Kung tanaw nato, ang pulong sa Ginoo, gikan pa sa atong pagkamasuso, hangtod sa atong kabataan, ang atong buhi nga Diyos, nagatudlo na kanato o nagabutang na sa iyang mga pulong din sa atong mga kinabuhi o pagdaig nga na kaniya. Gipadayag sa Ginoo ang iyang gahom, nga ni kanatong tanan, tanaw ang gibuhat sa Ginoo. Ang kalangitan, bulan, kabituunan, o ang kahayag ng iyang gipahimutang, o ang tao, kita. Our God, gusto niya nga ampingan nato, niya, nato ang iyang creation. Ang sa may pinaka-importante nga creation, kita, nga mga tao, nga iyang gibuhat. Ang Salmo 8:4, nagingon, nakapangutana ako sa akong kaugalingon, unsa bagid ang tao? Nga gihatagan mo man siyang bili, o nganong imo man siyang amumahon, nga tao raman siya. Tao, mortal, person mga kaigsuunan, nga ang buhi, ang atong buhi nga Diyos, kanunay siya nagana-huna-huna kanato. Bisag disa kita maato, on siya atong gihimo sa atong mga kinabuhi, nagahuna-huna siya kanato. Remember mga kaigsuunan, man is insignificant. Kita nga mga tao, ang atong kinabuhi niya kalibutan, makaingon ta, nga wala tay kasiguruhan, walay tumong, wala tay kaning, usay mo ingon ta nga wala tay paglaom. Nga naman, kaya ang kinabuhi sa tao, mga kaigsuunan, insignificant. Unsa bagayod ang tao, nga gihatagan nimo og bili, og imong amumahon. Unsa bagayod mga kaigsuunan. Ang pulong sa Ginoo nagaingon nga gusto siya nga kitang mga anak niya siya mag-take care sa atong mga gikinahanglan. O na mga kaigsunan, tanawin pag ginato kung saan mga tao pinagi sa iyong mga pulong. Nagigon ng Proverbio 20:24, ang Ginoo may nagbuot sa atong agian, busa unsaon man sa tao pagkasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Yun ang mga kaigsunan, sa akong kinabuhi sa diha nga nangalagad ko sa wala pa ko nangalagad sa Ginoo tungod kay nagdesire ko nga mahimo ko nga special forces niadto kog Manila niadto kog Port Bonifacio para kaning akong himuon ng tinguha sa akong kasing-kasing. Bueno niadto ko. Pero mga kaigsuonan, ang akong kinabuhi, ang akong tumong sa akong kinabuhi, as tao, mga kaigsuunan, wala kini mapadayon, tungod kay ang atong buhi nga Diyos, mao lamang ang nakahibalo sa atong agihanan, o kita nga mga tao, dili kita makasabot sa atong kinabuhi. Dungakan pag inato. Sa Jeremiah 10:23, nagingon, o Ginoo, nasayod ako nga walay tao nga makapaniguro sa iyang kaugmaon o makabuot sa butang nga mudangat sa iyang kinabuhi. Ingnon ta kaigsoon nga matag usa kanato ang tanan nga naa kanato ang tanan nga mapanalangin nga iyang gihatag ani kanato gikan na sa Ginoo og dili nimo. Ang tanan nga mudangat kanato gikan kina sa Ginoo that even ang atong kinabuhi ang imong gininawag gikan kini sa Ginoo. Dungakan pag yun na to.
1 Corinthians 1:25. Kaya ang giisip niya nga binuang, kaya ang giisip nila nga binuang sa Dios mas malamon pa kaysa kinaadman sa tao. Unya nagingon pa gyud, ang giisip nila nga kahuyang sa Dios mas ligon pa kaysa kusog sa tao. In other words, mga kaigsoonan, wala gyud ato sa atong kinabuhi. Kung ikaw nagtuo na sa atong buhi nga Dios, gidawat na nimo siya sa imong kinabuhi, wala na kung dili ang atong buhi nga Dios maoy magagiya o maoy pagbulutan tanan nga mga anaa sa imo gikan kaniya. Buti pa subot, in other words, nga wala tay mahimo sa atong mga kaugalingon kung dili ang atong buhi nga Dios maoy magatabang nganhi kanato. Musaon sa atong himoon mga kaigsoonan, itugyan sa Ginoo ang tanang kabalaka. Nabalaka ba ka sa COVID-19? Nabalaka ba ka kung si may tabo nimo? Nabalaka ba ka kung makwarantin ka? Nabalaka ba ka sa imong kaugalingon? Wala ba kay kasiguruhan sa imong kaugalingon? Nagingon ng atong bigyos, itugyan kaniya ang tanan mong kabalaka kay siya maoy magagiya sa imong dalan o siya maoy pagbulutan sa tanan ng mga butang na nasa imong kinabuhi. Hello? Siya maoy pagbulutan. O sige, ingon sa Salmo 55:22, itugyan kang Yawi ang imong makabalaka o ligonon kaniya. Dili gayod siya mutugot nga mabuntog ang mga matarong. O sabun ako pagbasa mga kaigsoonan, kaya mubo raman nga mensahe. Itugyan kang Yawi ang imong makabalaka o ligonon kaniya. Dili gayod siya motogot nga buntogon ang mga matarong. Therefore, unsa may atong kahadlukan? This COVID-19? 1 Peter 5:7. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka o siya kay siya nagatiman kaninyo. Unsa may imong kabalaka? Kabalaka din na sa imong pamilya? Kabalaka sa imong pagkinahanglan, kabalaka sa mga balatian nga maabot sa atong mga kinabuhi, kabalaka sa tanan nga nagingon ka nga kaya nimo nga buhimoon sa imong kaugalingon nga kusog. Inginon ta ka nga isadmitar nga to sa atong biing nga Dios ang tanan nimo nga mga kabalaka even this COVID-19 mga kaigsoonan. Ang atong mga health condition kani kay murag na focus ta ani mga kaigsoonan. Kaya usahay gani, that even katong mga tao nga nakahibalo sa medisina, mga kaigsuunan, aduna sila kahadlok, nga mo dool sa pagdaig, corporately. Kaya nga naman, I know this COVID-19, makamatay. Yes! Makamatay ni mga kaigsuunan. That even without COVID-19, muabot yun ganato ang kamatayon, tuon kay maukini ang kaupnanan sa atong mga kinabuhi. Pero nagingon ang atong bihinga Diyos. Jeremiah 30:17, ipahiuli nako ang inyong kahimsog. Ayuhon ko ang inyong mga samad, bisan pag nagingon ang inyong mga kaaway, gisalikway na ang Siyon. Wala nay magtagad ganiya. Ako ang Ginoo nga nagsulti niini. Ipahihuli sa Ginoo ang imong kahimsog. Nay, sa nagpahuway ko gahapon, after sa paglakaw nako, kaya kung naa ko sa balay, dili ko makuntinto, nga naara ko sa balay, nga dili ko makalakaw, nga makahistorya sa mga tao, makahilubilo sa mga tao, pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, nilakaw ko. Paglakaw nako, dito ko nidangat sa kapilya sa Katoliko, tungod kay nagpaluapta sa atong feeding sa mga bata, ito nagka-istorya mi. Dati ibe ng pare, nag-istoryahe mi. Nag-share ko sa pulong sa Ginoo, nga na kanila. But praise God nga, open-minded sila sa mga pulong nga akong gishare nga na kanila. Tapos doon na po'y pagbaway na ako sa balay, nakita na ako ang segment, hashtag, bawal, judgmental mga kaigsuunan, na yung mga tao nga HIV patient. HIV sila.
Tapos, ano na yung sa katawang nag-interview siya, nag-hilak siya, tungod kay naibala niya ngayang partner, HIVDI, for how many years? Pero, dinda siya kasing-kasing, nag-open siya nga, accepted niya, nadawat na niya, nga bisan mao ka na ang dangatan. Nadawat na niya. O kang tipok nga pamilya, the community, gidawat na siya mga kaigsuunan. Pero yung nun takaigsuon, ayaw pa gulat nga mudangat pa ni nato na ang atong buhi nga Diyos nga mao'y maghahatag ka nato kahimsog sa atong mga panglawas kung kita musalig ganiya o dina lamang kita magapangayo o gagian dina kaniya. Muna pa salamat ko sa Ginoo mga kaigsuonan, kahapit na gyud, marilisar nga kanang piding sa mga bata, mahimo na ta nga makabaton ni Ana. Ang mga pagkinahanglan. Philippians 4:19-20. Ang akong Diyos magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan, sumala sa iyang naghingapin. Sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Dahil gunta ang atong Diyos o gamahan hangtod sa kahangturan. Kung sumaya itong mga pagkinahanglan ninyo ang kabuntagon mga kaigsuunan. Itong isubmitan nga ito sa itong biing nga Diyos. Kaya basta kung saan natong paningkamot sa itong mga kaugalingon, kung ang atong kaugalingon wala mainline din sa presensya sa itong biing nga Diyos, bisan ang mga panalangin nga nasa imong kilidra, dilinin mo maangkon, dilinin mo ni ma-embres, tuon kaya wala kakaibalo kung ang saan pagdawat sa mga panalangin sa atong buhi nga Diyos. Lastly, mga kaigsuonan, nagaingon diri, unsa bagid ang tao nga gihatagan mo magbili o imong amumahon? Wala mo makasayod, mga kaigsuonan? Tungod sa dakong gugma sa atong buhi nga Diyos o kanang unconditional love nga iyang gihatag nga ni kanato, mga kaigsuonan, mao kini ang gihatag sa Ginoo nga ni kanato. Nga bisan pa man sa tanan nga mga pagsulay nga maabot sa atong mga kinabuhi, mga katalagman nga mudangat ni ini nga kalibutan, mga problema nga atong nasagubang sa atong mga kinabuhi, naging unsiya unsa bagid ang tao tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihatag nga ni kanato. John 3:16 mga kaigsuonan. Kanang usay murag iniglik nato ni nga pulong kay murag natural na lang para sa ato. Ay, memorize naman na ako. Murag mag-memorize na, murag wala na lang nato, kita gano'ng kabugaton. Nagingon, kay gigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan o tungod ni ini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili malaglag kundi makabaton ni noon sa kinabuhing dayon. Wala ba ta nalipayan ang mga kaigsuonan? Tungod sa iyang dakong gugma, bisan pa sa atong pagkamakasasala, bisan pa sa atong pagkamasupilon, but still, ang atong buhi nga Diyos, nahigugma ka nato, doon kay di siya gusto nga malaglag kita. Gusto niya nga baka baton kita ni anang kinabuhi nga walay katapusan nga iyang giandam nga to sa atong buhi nga Diyos. And this is the promise of God, mga kaigsuonan. Nagingon sa Juan 14:1 nga to sa 3, nagingon siya, og mingon kaniya si Jesus, ayaw kamo kabalaka, salig kamo sa Dios, og salig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghan nga mga lawak og muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kani tinuod, dili ko unta kamo sultihan. What the promise of God, mga kaigsuonan. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang lawak ayang giandam sa matag usa kanato nga nagasalig sa atong buhi nga Dios. Padayon ta. O kung natuan na ako dito, o makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako o kuhaon ka kamo, aron bisag asa ako at tuwausap ka mo. Wala ta nalipay na ang mga kaigsuonan? Nga ang mga kalisdanan ni ini nga kalibutan, unsa may atong nasinatian sa atong mga kinabuhi, mga kalisdanan, mga pagsulay sa kinabuhi, rest assured ta nga na ang atong buhi nga Diyos tungod kay magkatabang siya kanato o mag-aamuma kanato. Ang tanan nga mga pagsulay ni ini nga kinabuhi mga kaigsuonan
nothing compare sa maya sa atong buhay nga Diyos nga makikauban ta kaniya. Palakpakan natong atong buhay nga Diyos. Oh. Kaya bisan pa man unsa nga makahadlok nga atong ginatubang nang atong buhay nga Diyos nga maoy nagaingon, mag-andam ako gluna alang kaninyo og dis kung dis ako ato ausab kamo. Yun ang mga kaigsunan. Kung makikauban na kita sa atong buhay nga Diyos, this COVID-19, kining mga katalagman, wala na. O poro nakalipay ang atong mga matagamtaman sa atong mga kinabuhi. Mooni, ang tao mga kaigsunan. Bisag mo talikod ka, maatubang ka, ang atong buhay nga Diyos, naagod siya nga maatubang kanimo para amumahon kaniya kung ikaw nagasalig kaniya. Lastly, tungod sa iyang dakong gugma o kanang unconditional love ngayang gihatag ni kanato mga kaigsunan, nagingon si Jesus, Matthew 23:37. Si Jesus mitubag, hikugma ang Ginoo nga imong Diyos sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag o sa tibok mong unahuna. Ato ba ning gihimo mga kaigsunan? Sa magtikang nato, sa pagmata nato sa buntag, sa pagtikang nato para sa paghimo sa atong mga bulaton, day by day sa atong mga kinabuhi, ato ba nang gihimo sa atong mga kinabuhi? Giona ba nato ang atong buhi nga Diyos? Gihigugma ba nimo ang atong ang imong buhi nga Diyos sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong unahuna? Hello? Puro sayo mga kaigsunan, tungod sa mga pagsulay nga atong nasinatian, niini nga present ang tibuok kalibutan, usay muingon na ta nga halahapit na gyud mo balik ang Ginoo. Pero ingnon ta ka mga kaigsunan nga ang Ginoo dili mo pa mo balik unless nga ang tanan nga mga katawhan mahigugma kaniya og mudawat kaniya nga personal nga manluluwas. Yun ang mga kaigsunan, usa kini kasugo sa atong buhi nga Diyos, the great commandment sa atong buhi nga Diyos. Ngayigugmaon nato siya sa tibok natong kasing-kasing kalag o gunahona. Kini ang labing dako o labing importante nga sugo nga ni kanato. Kinsa man kaninyo ang wala pa makabaton sa pag-amuma sa gugma sa Ginoo, dool kaniya karon o gigugma ang Ginoo. Bisan pa man sa atong nagtanaw sa atong live streaming, mga kaigsunan, kinsa man kaninyo ang wala pa makabaton niya ng pagagmuma o sa gugma sa Ginoo, dool kaniya karon o gugma ang Ginoo nina sa atong mga kasing-kasing. Muna nga pasalamat ko sa Ginoo mga kaigsunan, napay gamay nga minuto. And I promise mo ko nga 15 minutes ako. Sa akong kinabuhi, nagpasalamat ko sa Ginoo nga akong gitultulan ng mga lagad gyud sa iya. Akong pamilya, niingon sila, nga nung niuloy pag kita sa Mindanao, nga yahay naman ta sa Iloilo. Pero nagingon ko, nga naadiri ang katumanan sa akong kinabuhi ng mga lagad ko sa Ginoo. Buhong na ko dito mga kaigsuunan. Dako na kong sweldo. And pa kung nagpadayon ko, as 50 officer sa CL, dako na kong sweldo karon. Nanapo ko'y sakyanan. Pero ako itong kisitang sahid, tanan. Tungod kay naigugma ko sa Ginoo. Bisan pa ang akong pamilya mo ingon sila nga nung nagpuli patapa pa nga imol manggalita diri sa Mindanao. Nga pobre man dayta diri sa Mindanao. Pero di na ko ipailo nga akong pagpangalagan nga sa atong buhi nga Diyos. Kay kung wala may makabalik diri mga kaigsuunan, tili ko makita sa inyo nga gwapo o gwapa. O parehas po na ko nga gwapo makita po mo. Hello? Dalay ko, nung pagumano mga Diyos, gidahi ka namang ipasalamatan ining kabuntagon. Tagang salamat sa imong mga pulong, ugad, nga nakita namo, ugad, nga ikaw lamang ang among Ginoo, nga maoy nakahibalo sa agianan, nakahibalo sa among padulngan, nakahibalo, bisan pa man that even our future, ugad. Pasalamatan ka namo, ugad. Pasidunggan ka namo ining kabuntagon sa pangalan ni Jesus mga luwas. Amen.
Salamat kami sa imong presensya karon buntag sa among taliwala. Salamat sa mensahe sa awit ng among nabati. Salamat sa mensahe sa imong mga pulong among nadungo. Dugangi pang among kadasig ang among pagtuo nga kanimo.
Salamat usab Ginoo kining imong mga katawhan, Lord. Nga din ining adlaw sila nakigtakbo kanimo pinagi sa pagsimba. Magapadan ikaw sa pakiguban kanila, Lord, karong simanaha. Tipigi sila sa ilang makinabuhi ngaway usa ka namo mawala. Ug pabalika kami sa sunod Domingo sa pagsimba ug pagdayeg na pod kanimo. Panalangin ni Lord ang among mga panimalay. Bisan pa ang among makaigsuunan nga naa sa ilang mga panimalay. Ikaw magabugko sa panalangin namo karong buntag. Sa mga panggawas kami sa mga adto sa among mga Sunday school o sa mga pauli kami Ginoo. Ihatod kami sa mga tagsatag sa kapanimay nga walay makakulian. O salamat Ginoo sa imong presensya karong buntag nga diin ni akas among taliwala. Salamat nga nagatanaw ka kanamo Lord nga kami nagmatinumanon sa pagsimba kanimo sa matag Domingo. Itugot Lord ang tanan mo mga paghangyo, among gipaabot Lord ang tubag gikan ini nga adlaw. Dalay gun ka. Dawatan yung panalangin karon ang gugma sa Dios nga amahan ug ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang pakigambit sa balaan nga espiritu magauban kanato gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Yung buntag sa tanan.